Maayong buntag Pilipinas. Welcome sa atong programa Ye Were Sealed with the Holy Spirit to Promise. Mga higala, niya nasad ang inyong higala, si Brother Abraham Hulab from Randing, Lanao del Norte, Philippines. What a friend we have in Jesus. All our sins and griefs to bear. What a privilege to carry everything to God in prayer. Oh, what peace we often forfeit. Oh, what needless pain we bear. All because we do not carry everything to God in prayer. Heavy trials and temptations. Is there trouble anywhere? We should never be discouraged. Take it to the Lord in prayer. Can we find a friend so faithful, who will all our sorrow share? Jesus knows our every weakness. Take it to the Lord in prayer. Are we weak and heavy laden, covered with a load of care? Precious Savior, still our refuge. Take it to the Lord in prayer. Do your friends despise, forsake you? Take it to the Lord in prayer. In His arms He'll take and shield you. We will find a solace there. In you we'll find a solace there. Magamputa amahan ng mga itnon. Salamat Ginoo ni kabuntagon. Salamat Ginoo sa lain na sab nga adlaw nga migyatag kanamo. Salamat Ginoo nga pinagis ing grasya kapadayon sa maong bulaton pagpasabot Ginoo sing pulong. Mahan panalangin ni matag usa nagasunod programa. Panalangin ni sab ang wala makaangkon sa kaluwasan nga unta sila makaangkon Ginoo sa kaluwasan. Panalangin ni bisan pa among nasod, trabaho sa yawa, ang pingi, ang mga kadagkuan sa mga nasod, na mahala, na manuanan, nagdumala sa mga nasod, na tagaig kaalam Ginoo, ilabi na sa mga presidente, na dili malimbungan sa yawa. Ingon sa mga Kristohanon, dili malimbungan sa yawa. Palingisab, bisan pa tanan nagawali, simpulong, nagkalanang lugar, ilabi na sab diri sa iglesia sa Maranding, panay panalangin. Bisan pa sa pamilya sa Mulagad, Pastor Kubi, o bisan pa sa pamilya sa mga Kristohanon, mga panganibuhian, padalay kag panalangin,
bisan pa ginulya sa espirituhan. Paday kang gamit sa kiblumang pamaagi, bisan pa ang mga nagbalatian mag-ayo ka. Dalagin ka Diyos, wala sa panalangin ni mensahe. Kuhaan tanalama asong kasing-kasing noon natin kaalam pagpasabot ginasumpulo. Dalagin kang pinagmutagon o pasinunggi mga sa kanan ni Jesus. Amen. Salamat tano sa Ginoo nga pinagi siyang grasya magkapadayon ta sa pagpasabot sa pulong sa Dios. Importante higala nga atong masabtan ang daghan kaayo tag-angay pasabot mahitungod sa pulong sa Dios kung mao ang Biblia. Wala higala nini kabuntagon ang atong mensahe. Ang uluhan sa timinsahe nini kabuntagon. There is a body that is perishable. That is a body that is not perishable. So, usbon ako pagbasa. There is a body that is perishable. There is a body that is not perishable. So, dunay lawas nga dili madunoton. Aduna say lawas nga madunot. Higala importante nga masabtan ni sa tao kay kung dili sa nimo masabtan sa tao ang kahimtang sa iyang pagkatao kay sagad manggod kung dili masabtan higala manang ang gipalabi sa tao, ang gitagag pagtagad sa tao mao ang lawas. So kung atong basahon sa 1 Corinto 15:45, yun ang pulong sa Diyos. Ingon man usab niini ang naisulat, ang nahauna nga tawo nga si Adan nahimo nga kalag nga buhi. Ang katapusan nga Adan usa ka espiritu nga maghatag sa kinabuhi. 6. Apan ang espirituhanon dili mao ang nahauna, kundili ang lawas nun sa human niini ang espirituhanon. So ang nahauna nga tao iya sa yuta yutanon kadto nga tao ang Ginoo gikan sa langit. Ang ikaduha nga tao ang Ginoo gikan sa langit. So atong sabton higala nga adunay usa duha ka klase ang lawas nun. Na kumubalik ta sa Genesis, sa pagbuhat sa Diyos sa tao, kaya ang last nga gibuhat sa Diyos maman ang tao. Ang tao gikuha ikan sa abog, giumol sa Diyos o gitayhupan asya dang giumol, giporma nga tao sa Diyos, giumol ang abog, yuta, gitayhupan ug nahimong kalag nga may kinabuhi. So mao kana ang unang Adan. So mao kanang lawas sa higala nga ang lawas nga madunuton, lawas nga yutan-on kay sa yuta man gikan, sa yuta sad pauli. Kaya matong sa Ecclesiastes 3:20 nga aduna lay usa ka padulngan kay sa abog gikan, sa abog sad pauli. So umusibot pasabot ang atong lawas, kining lawas nga atong gikuptan karon mao ni ang lawas nga yutan-on gikan ni sa yuta
gikan sa yuta, so mubalik kini sa pagkayuta. Gikan sa abog, mubalik sa pagkaabog. Mao kana ang nakahimtang. So kung atong sabton higala, ang una natong pagkatao, kaning unod nun, walay pulos. Ang yutan-on natong kahimtang, kining lawasa nga gitiman nato pamahaw, paniudto, panihapon, panahon magsakita, atong ipa-hospital, atong gitambalan, sa pagkatinuod lang, wa gini pulos. Kaya masugot tag sa dili, mabalik ka gini sa abog. Kaya sa abog manigikan, sa abog sad pauli. Mao kana ang buot ipasabot. Unya, kaduan tumasabtan. Kani atong lawas, gingon ni sa bersikulo sa kaduhang 1 Korinto 15:50. Yun diri atong basahon. Kaduhang 1 Korinto 15:50. Karon ginaingon ko kini mga igsoon nga ang unod ug dugo dili makapanunod sa gingharian sa Dios. Bisan ang pagkamadunuton dili makapanunod sa pagka dili madunuton. So ang unod ug dugo dili makapanunod sa gingharian sa Dios. Manay gala sultihan ta ka. Kani atong lawas. Manay ingon atong lawas kay gikan man ni gikuha man ni sa abog, mo pauli sad sa abog. Mana angay masabtan ni gala kay kun dili ni masabtan nagtuo ka nga kini atong lawas mo ibililhon. Nahimo lang ni sa klaro pagkasulti kini atong lawas. Gihimo lang ni sakuban sa atong kalag. Ang tao kung luwas inig kamatay niya, ibilin gina iyang lawas din sa abog, kaya mo pauli gina sa pagkaabog. Ang taong dili luwas inig kamatay niya, gubilin gina iyang lawas sa pagkaabog. Managingon nga adunay lawas nga badunuton, aduna say lawas nga dili madunot. So laktod pagkasulti ng Bible, walay unod ug dugo makasulod sa gingharian sa langit. So kining lawas di gini makasulod sa gingharian sa langit. So unsa may importante? Higala? Sige lang, ato na isgutan to. Malay ibutang sa imong na. Hinumdumi sa pag-umol sa Dios sa pagbuhat sa Ginoo sa tao, mo nang babasan mo Genesis. Umol niya, wala patoy kinabuhi ang tao. Di pa kakita, dili kalihok, di ka istorya, dili ka bati, nga naman, wala pa ang kalag. Mayon ang 1 Korinto 15:45. Ngayon sa diri. Ingon manusab nini ang nahauna ang nasulat. Ang nahauna na tao nga si Adan, nahimo nga kalag nga may kinabuhi. Nahimo kalag nga buhi, nahimo kalag nga buhi. Sa diabo na un nga tao, di ba gitayhupan sa Dios ayuta ug dunay gininhawa, nahimo kalag nga may kinabuhi. Sumo na ang kalag, sige lang ato isgutan ang kalag niya. Ang kalag nahimong sakuban niya ang lawas sa tao, mana si Adan. Nagsulob ang kalag sa tao sa unang Adan nga gikan sa yuta. Ug kanang lawasa mana gitawag sa Biblia nga lawas nga yutan-on. Lawas nga yutan-on. Di
Dili usban tapos apan ang espirituhanon dili mao ang nauna kundili ang lawas nun. Sa human niini ang espirituhanon. So, ang nauna nga tao iya sa yutanon, iya sa yuta. Yutanon. Ang ikaduha nga tao ang Ginoo gikan sa langit. Mo na masabtan gid yung higala. Mo na ang daan natong pagkatao. Kita nakapanunod gikan ka Adan. Si Adan nakasala. Mo nang atong makita sa atong mabasa sa Roma 5:12 nga ang sala nagagikan sa katao. Ug ang sala misulod sa kalibutan, mikuyanap sa tibuok kalibutan. Mana ang tao, ang lawas nun, walay pulos. Tungod kang Adan, yutanon. So walay pulos. Nya mo ni gitagaag pagtagad sa tao karon. Mo gyang pingan tong lawas, magsakit gitambalan, pag magsakit ipa-hospital aron maayo, gipakaon, gatiman na tong lawas. Mo na trabaho sa yawa karon higala. Maong paghatag mga virus, paghatag sa sakit sa tao, aron ang tao dili na manumbaling sa importante gayud nga higala nga angayan nga tagag pagtagad. Nga ang hunahuna sa tao, ang naa sa tao higala lawas rigid, lawas. Na kun imo masabtan higala ang lawas, way pulos atong lawas kay mubalik ra sa pagkaabog. Kay sa abog gikan, yuta gikan, sa yuta sa di mabalik. Nahimo laning sa kuban higala sa atong kalag. Mana ato ipasabot ni karon higala unsa ni kalag. Nakoy usa ka kababata nga dana karon sa Manila. Ngutana siya unsa man gini kalag. Kay tigpaminawan, tigtan-awan man siya sa ato ang programa. Silingan ako sa una sa kabata unsa man ni kalag. Isa kumudawat ko sa Ginoo. Maluwas man ka atong kalag, unsa man ni kalag. Nabatay mabasa sa Biblia ni kalag. Motong siya ako sa gisaysayan. Mo na higala, wa ka kabantay nga nalingla ang tao. Nalingla ang tao sa yawa. Ang tao kanunay nagatutok sa atong lawas. Kanunay nagaproteksyon. Ang uban gini nagpabakuna kay aron maproteksyonan sa COVID. Ang uban tanang klase jampinga ng lawas. Gitagag importansya ang lawas. Pero sultian taka sa pagkatinuod lang. Hinoon ang lawas gipiyal man ang ato sa Ginoo. Magipiyalan sa atong kalag. Pero hinumdumi nga ang tinuod ginatong pagkatao ang atong kalag kana atong nahuna pagbati ug kabubuton. Maunay gipakamatyan ni Jesus Christ dito sa krus. Dili ning lawasa. Dili ning lawasa kay kining lawas ato muskud kag sa dili inig kamatay na to. Bubiya ang atong kalag, bubalik ra gid sa pagkaabot. Manan niingon ang 50 kapitulo versikulo 50, 1 Corinto 15:50. Insa nagingon, karon ginaingon ko kaninyo ini mga igsuon nga ang unod ug dugo dili makapanunod sa gingharian sa Dios. So unsa may buot pasabot ang unod ug dugo? Sato pa di gini makasulod dito. So number 1, unsay importante ang atong kalag.
Importante ang atong kalag. Mao na si Jesus Christ ingon sa diya, ang una natong lawas nun, kung balik ta sa primero sa 45, ingon man usab nini ang nasulat, ang nahauna nga tao nga si Adan, nahimo nga kalag nga buhi. Ang katapusan nga Adan, usa ka espiritu nga maghatag sa kinabuhi. So kinsa man naibot pasabot ang ikaduhan Adan nga maghatag sa kinabuhi, mao si Ginoong Jesucristo. Mao si Ginoong Jesucristo. Sais apan ang espirituhanon dili mao ang nauna, kundili ang lawas nun. Sa human niini ang espirituhanon. So klaro man yun kaayo. Una magyud ang lawas nun. Kay ang espirituhan ulahi raman si Jesus Christ. Ulahi raman. So naguna ang espirituhan. Mao na higala ang ngayon atong sabton. Sabto na to higala nga ang Dios dunay ikaduhang Adan atong basahon sa city. Ang nahauna nga tawo iya sa yuta ayutanon, ang ikaduha nga tawo ang Ginoo gikan sa langit. Muna higala gikinahanglan gud nga mataw ka diha sa espirituhanon, diha sa Dios. Gikinahanglan gud ang tawo mataw ka pag-usab diha sa espirituhanon. Kaya ang daan natong pagkatao na tao ta kaliwat ni Adan, ang atong kalag, awang atong espiritu, awang atong lawas gikuha gikan sa abog, giumol sa Dios ug gitayhupan sa Dios ug nahimong kalag nga may kinabuhi. Mao nang kita atong lawas nakaambit gikan sa itanon. Guta sa pauli. Mao nang higala ang usa ka tawo dili mataw diha sa espirituhanon. Dili siya makaangkon o kinabuhi. Kaya ang daan yung pagkatao walay pulos. Kinaning higala kahintang. Mao ning kahintang. Kaya ang tao makasasala man. Nani kahintang nga. Kung mabasa kita sa Biblia, kung wala ato tas kahintang ni Adan, kung nagsulti man ang tao, nakapanunod man sa sala, ang tanang tao nagpuyo ng kalibutan na nakaambit sa sala gikan sa katao nga mao si Adan. So nagpasabot nga kanang tawhana laglagunon sa Ginoo, impiernohonon, kay ang daan pagkatao gikan sa tan-on makasasala. So sultian ni kamatay sa katao, sampol dili sa luwas, ilisan siya lawas nga dili madunot. Kay dunay lawas nga madunoton, dunay siya lawas nga dili madunot. Mao ato mensahe gala. There is a body that is perishable. There is a body that is not perishable. Sa dihang ang tao mamatay, bubulag ang ihang kalag. Nani ang asampon mo ni imong lawas, mo ni ang kalag. Iligbulag sa imong kalag gikan sa imong lawas. So ang kalag mo ni mo nauna pagbati ka bubuton. Kaning lawas mobalik sa abog, balik sa abog. So kinatong lawas, suluban ni siya lawas nga dili madunot, dili madugta nga lawas. Sadta gid ha,
Apan tungod kay kini siya makasasala, ayang kalag o yang lawas nga dili badunot itambog dito sa impierno. Mana mag-antos dito ang tawo. Unsa may mag-antos, ang imong tinuod nga pagkatao mao ang imong kalag. Kaya matana ka, Brad, unsa man ni kalag? Unsa may kinaiya sa kalag? Higala sultihan ta ka. Ang kinaiya sa kalag, mao kan imong hunahuna, pagbati o kabubuton. Ano na? Hunahuna, pagbati o kabubuton. Wala kay mabasa sa Biblia nga muna hunahuna, pero imong sabton higala. Kuhaan tog base ang dato o si Lazaro. Sa dihang namatay ang dato, ang una namatay si Lazaro man tong pobre. Pagkamatay ni Lazaro, kawasan ni Abraham, paraiso. Ang pagkamatay ni dato, ato siya sa impierno. Sugba siya sa impierno, Hades. Nawala ba yung nahuna? Nawala yung nahuna. Kaya mao to ang tinuod ni pagkatao, yang pagbati. Di ba niyo siya Ginoo? Sa amang Abraham, paniar gud si Lazaro diri. Ipatunob yang kamot sa kundila, manila makatagamtam kung kabugnaw, kainit kay kinamtanan. So una sabtan nimo ang kainit sa pa, gibati niya. Init gud. Gibati niya kainit. Tanaw yung hunahuna. Nagunahuna siya nga napay sa igsuon dito sa kalibutan. Ang siyang gisulti niya. Abraham, amang Abraham, padtuar gud sila sa among lugar, may nalang na para mutuo sila, may nang na ay gikan di sa patay nga maato dito aron mutuo silang nagi langit na impierno. Ana yung hunahuna ha. Nakabantay ka higala nga kundi lang ka manamin. Piling hunahuna ay magbata pa ka. Ang imong pagbati higala, bata pa ka. Nga naman na, ang atong kalag, dili matigulang. Pero kumutan o sa amin, nakita ginato, kentong lawas, nagkatiguwag. Wana sa bata-bata pa, himsog kaig lawas, lagsi kaay dili kapuyon. Kaya bag hisog pa ang lawas. Pero sa dihang bidadaraw ang lawas, wala nating luyahan na. Ano man, itong lawas sa libuot, wala ni pili. Sa kuban lang ni sa atong kalag. Mga higala, kung atong mabasa, dunay mabasa sa Biblia nga, ang unang kalag, ang unang tao, una tong lawas, gikan sa abog. Mo kinahanglan nga kamatay na to, masuluban sad ta sa lawas nga espirituhanon. Manang number 1 atong kita, kinahanglan ang tao matao diha kang Kristo. Mahimo siyang Kristohanon. Matao diha sa espirituhanon. Kaya ang daan atong pagkatao gikan ka Adan nga tao ta sa unodnon o kanang unodnon kanang pagkatao nato walay bili kay mobalik ni sabog. Yang daan pagkatao nato makasasala kana tao ta gikan ka Adan iba mo nang gikinahanglan nga requirements gud importante gud higala sa katao nga mataw pag-usab diha sa espirituhanon nga mahimo siyang Kristohanon. Kay suluban sa dihang mataw siya diha sa espirituhanon, inig kamatay, inig bilak, inig bulag sa atong lawas gikan sa atong kalag o atong kalag suluban naglawas nga espirituhanon nga dili madunot. Kay mosugot sa dili kining unod nato kay kinatong kalag mosugot sa dili inig biya gid nato nining kalibutan na ang atong kalag
atong lawas mobalik rami sa pagkaabot. Balik na sa yuta. Kay sa yuta ni gikan, sa yuta sa di mabalik. Importante gyud higala nga imo masabtan unsa ang kalag, unsa ang lawas, unsa ang espiritu. Kinahanglan masabtan mo na. Muna ibutang si munahuna nga atong lawas sa kuban sa atong kalag. Kabantay ka nga nakusion ka. Sakit, di ba? Kana maguna-una ka nga magmerkado ka. Kanang gaplano ka, may desisyon ka. Muna'y tinuod nimong pagkatao. Manang gala kung nakita sa Diyos ng tao lay mahimo siyang kagalingon, munang nagpakatao siya. Apan ang espirituhanon dili mao ang nauna, kundili ang lawas nun. Sa human nini ang espirituhanon. Parenthesis. Ang nauna nga tao iya sa yuta, yutanon. Ang ikaduha nga tao ang Ginoo gikan sa langit. Kung unsa ang yutanon, mausab sila kadtong mga yutanon, o kung unsa ang langit nun, mausab sila kadtong mga langit nun. 49. Kung ingon nga gidala nato ang dagway sa yutanon, pagadadon ta usab ang dagway sa langit nun. Karon ginaingon ko kini mga igsoon nga ang unod ug dugo dili makapanunod sa gingharian sa Dios. Bisan ang pagkamadunoton dili makapanunod sa pagka dili madunoton. 51. Aniya karon ginasulti ko kaninyo ang usa ka tinago, kitang tanan dili mga tulog apan kitang tanan pag-aalidan. Change mausab. So unsa may but pasabot ani kitang tanan mga usab. Kinsay gisulti, ang gisulti si Pablo. Gisgutan ini ang katong luwas, kitang tanan katong nakaangkon sa kaluwasan, katong nagtao diha sa espirituhanon, na tao diha sa kang Kristo. Sa pag-ailisan tanawa. Change man dire sa in English pag-ailisan no. Mystery, we shall not all sleep, but we shall all be changed. So mga usab sa kalit sa usa kapag pamilok sa katapusan nga budyong, kay pagatunggon ang budyong o ang mga minatay pagabanhawon mga dili pagabanhawon nga mga dili madunoton o kita pagalidan na mao kini siltis gihatag paglaom alang niadtong nataw diha sa espirituhanon, nataw diha kang Kristo. Inigbalik sa Dios katong nangamatay o kita usab sa kalit ilisan. Isa ilisan pag-aalidan. But we shall all be changed. So ilisan atong lawas nga dili madunot. Kaning lawas na itong masakiton, kining lawas nga apyigon, kining lawas nga kagiron, kining lawas nga daghang sakit, ilisan nig lawas nga dili madunot. Nigbalik sa Ginoo isa ka pamilok lahigala, inigtingog sa katapusang trumpita. Kay katapusang trumpita patiugon sa Dios ug banhawon ang mamitay minatay ug ang buhi nga maabtan sa Dios. Rapture kuhaon sa kalit isa ka pamilok.
Dili sa naglawas nga dili madunot ang atong kalag. O makig-uban ta sa Dios. Nga Dios nga mo'y naghatag og kinabuhi. Ingon siya, ang unang Adan nga gikan sa abog nga nahimong may kinabuhi, apan ang ikaduhang Adan mao ang Ginoo nga gikan sa langit nga maghatag og kinabuhi. Mo nang ang tao mudawat kang Kristo, ang tao mutuo mudawat kang Kristo. Mataw diya siya sa espirituhanon. Manaingon ang 1 Juan 1:12, apan sa kadaghanan nga midawat kaniya sa tanan nga mituo siya nga nila siya ngalan kanila naghatag siya kagahom sa pagkahimong anak sa Dios. Anak sa Dios. Kapila na balik-balik ng bersikulo higala. Ingon ang 1 Juan 5:12, ang nakapanag-iya sa anak may kinabuhi. Apan ang wala makapanag-iya sa anak may kinabuhi. So kung imog yung sabton higala, dili gyud relihiyon ang sudlan sa tao aron siya makaangkon, aron siya makapuyo sa langit. Mao ginay ibutang sa manuna. Mao ginahigala. Sultihan ta kahigala. Ibutang gid si munahuna nga lahi ang lawas, lahi ang kalag kay kanang espiritu musugutag sa dili, luwas mo kag dili kanang espiritu mobalik kina sa Dios. Apan ang tinuod natong pagkatao mao nang atong hunahuna, pagbati o kabubuton mao nang tinuod natong kalag. Mao nay gala daghang mutuo nga nay kalag. Tinuod na. Ngali na uban dili mutuo, pero kasagaran daghang mituo nga ang tao dunay kalag. Pero wala nila masabtan og unsa ang kalag. Unsay kinaiya sa kalag. Ug mao nay importante. Kung dili ka kabantay, ang gihimong-imong pagtagad, importante imong lawas. Wala nimo hatagig pagtagad ang imong kalag. Man importante higala nga samtang buhi pa ka, nagaginhawa pa ka, kinahanglan gyud nga makaangkon ka sa kaluwasan. Sa pinaagi sa pag-angkon sa unsay buhaton sa tao aron makaangkon sa kaluwasan, man dawaton una mga gigpasaylo sa Dios. Kay kita tanan makasisala man ato bangan sa Dios. Manong na Roma, ingon na Roma, 3:10, ingon na sila sa nasulat, walay matarong wala bisan usa. Ingon na Roma 3:23, sanglit na kasala ang tanan o nakabsan sa himayat sa Dios. Man ang tao kandidato gyud sa pagka-impierno. Manong gipadala Jesus Christ nga ikaduhang Adan nga maoy maghatag og kinabuhi. Manang ang tao mutuo kang Kristo, tagaan na sa kinabuhi. Ang mutuo budawat kang Kristo, naa na sa kinabuhi. Yun Biblia, ang nakapanag-iya sa anak may kinabuhi, apan ang wala makapanag-iya sa anak walay kinabuhi. Manang ang tao sa dihang mituo midawat kang Kristo, nangay sa pasaylo tapos mituo midawat kang Kristo. Ano yun ang Jesus Christ sa Juan 10:28, ako naghatag kanila o kinabuhing dayon ug sila dili na gayon malaglag ug walay si bisan kinsa nga makaagaw kanila gikan sa akong magkamot. Mao higala kung tinuod kami ngay pasaylo, tinuod kani dawat ang Kristo, tinuod kani tuo, tagaan kag kinabuhing walay katapusan. Dili na ka malaglag, wala na makailog sa imong kalag. Kay ang trabaho siya higala mao ang pag-ilog sa kalag sa tao. Kung wa pagani ka makaangkon kang Kristo, wa pa ka makabutuo mudawat kang Kristo, wa ka maghinulsol, higala sultihan ta ka. Nay posibilidad nga imong kalag mailog ka sa yawa. Kay trabaho sa yawa, taptapan ang salabutan sa tao, taptapan ang hunahuna sa tao, aron di ka kita, aron di kasabot,
o gidingla ang tao sa yawa aron ang tao aron ang tao dili kakita sa kamatuoran. Mana ni kamatay sa tao nga naptaptapan sa labutan, naptaptapan ang iyang pagbati tungod sa garbo, higala. Adto siya padulong sa impierno. Manay butang mo na. Manang ayaw pag na akin ni akong relihiyon, mao ni tinuon. Mao ni tinuod ang mong relihiyon. Imong gipasigarbo. Kani depinder pa ka sa imong relihiyon. Pero ka makasiguro, sultihan ta ka. Wa ka mataw diya sa espirituhanon, wa ka mataw diya kang Kristo, higala sultihan ta ka. Hindi ka matay nimo ang imong lawas mabalik sa abog, ang imong kalag ilisag lawas nga dili badunot ug itambog ka dito sa impierno. Di ka makangkon og kinabuhing dayon. Klaro kay Biblia ang nakapanag-iya sa anak may kinabuhi, apan ang wala makapanag-iya sa Dios walay kinabuhi. Klaro kay higala. Manang usahay kung dili nimo hatagag bili, maminsahi. Kung dili nimo kaluton, unsay nilugdangan, unsay buot pa sa botigala, may tabo, walay bili, wala nimo tagaig pagtagad. Kay kung dili ka ninihigala makabantay, malingla ka. Well, salamat na ta ni Gilbert Lazaron. Bert, salamat sa pagtanaw. Kumusta? One higala, kung dili ka makasabot sa kahimtang sa imong kinabuhi, bulabay ka nining kalibutana nga walay kapuslanan o maoy imong pagadtuan ang lugar nga dili nimo magustuhan, nga ang imong kinabuhi, ang imong kalag itambog sa linaw nga kalayo o kung ang linaw nga kalayo mao ang ikaduhang kamatayon, usa ka na kalugar nga dito itambog ang mga tao nga garbuso, dito itambog ang mga tao nga wala magtagad sa pulong sa Dios, ang mga tao nga nataptapan ang ilang salabutan tungod sa mga bahandi, tungod sa pangandoy nining kalibutana, ug tungod sa garbo nining kalibutana. Higala, mao ka na may tabo. O na higala nining kabuntagon. Wa pa ka makasiguro sa langit human mamatay. Wala pa ka makaangkon sa kaluwasan. Kung imong kumutana ko nimo, nakasiguro na ba ka nigbalik sa Dios makauban ka, ang tubag nimo wala pa. Kung mangutana ko nimo, kumabot ang imong luwas nun kamatayon. Nakasiguro ba sa langit ang imong kalag matay? Kung wala pa higala, karon ayaw palabya. Simple lang ang atong himuon, ayaw nagbalhin sa imong relihiyon. Di takadanihon sa imong relihiyon. Simple lang. Una, ang kuna lang nga ikaw usa ka makasala. Wala na. Ikaduha, mangayo kag pasaylo sa Dios aron palaon sa Dios ang imong sala. Ikatulo, tuhuy siya nga makaluwas sa imong kalag. Nagpakamatay siya dito sa krus, bayad sa imong sala. Kaupat, dawata siya. Dawata siya higala. Pasudla siya sulod sa imong kasing-kasing. Aron mahimo kang anak sa Dios, aron makaangkon ka sa tinuod, makaangkon ka, mataw ka diya sa espirituhanon, diya sa Dios. Kaya ang unang na pagkatao, nataw ta sa unodon, gikagadan mo ang atong nilawas ug balik sa sabog, ug kinahanglan nga mataw ta diya sa espirituhanon nga mao si Jesus Christ, kay mo'y naghatag og kinabuhi. Ang tanang tao nakaangkon kang Kristo, nakadawat kang Kristo, nigbalik sa Dios kung buhi pa, dili mo agi kamatayon, isa ka pamilok lang, ilisan taglawas nga dili madunot, makiguban ta niya. Higalan orasa, dawata siya, dukoy mo ulo ipimata.
ta Ginoong Hesus, ako ang kunon nga ako usa ka makasasala. Ginoo, pasaylo ako sa ako mga sala. Dili ko gusto Ginoo nga ako maimpirno. Gusto ko Ginoo makauban sa imong pagbalik. Gusto ko Ginoo nga makasulod sa gingharian sa langit. Ginoo, karong orasa ako kang gituhuan, gisaligan, nga ikaw nagpakamatay sa krus, bayad sa masala. Ginoo, dawaton ko ikaw, pasulon ta ka, ingon manuluwas ang kalag, sa ngalan ni Jesus, amen. Higala, ingon ana lang, kung imo tong gibuhat, karon ang adlaw sa kaluwasan, abot pasabot, nataw ka da sa espirituhanon, itagaan na ka kinabuhing walay katapusan, kung mamatay ang imong lawas nun, lawas rin mamatay, pero mong kalag, adto pupuyon ta sa langit, ay mong kalag suluban og lawas nga dili madunot o magkig-uban sa Dios. Kung dili sad ka mo dawat, hindi ka matay nimo, ay mong kalag suluban og lawas dili madunot, ada ka diferensya dang itambog ka sa impierno, mag-antos ka sa walay katapusan. So nakadawat si Ginoo, mag-antos usab sa kalipay nga walay katapusan. Manigala, yun ana arigid ka simple ang paagi sa Dios. Manigala, dalaygon ang ngalan sa Dios. Manang atagi yung higayon ang Dios ang kinabuhi. Labay ang mga tuig sa imong kinabuhi. Ikaw nagapamitan, maangkon ba ang kalinaw nga dili mo lubat. Ang kalibutan way laing gidalit, kaguol kapakyasan lang. Hatagig higayon si Jesus karon nga modumalang sa kinabuhi mo. Siya lamang ang nasayod sa gihandom sa kalag mo, sa kasing-kasing mo si Jesus ang laging higayon. Mga butang nga makaiibog sa mga pananaw, malamay lamang tutuki siya nga nagtubos kanimo sa krus. Ulong niya itisok sa dugang, maangkon mo kinabuhing wayot na. Hatagig higayon si Jesus karon nga modumalang sa kinabuhi mo. Siya lamang ang nasayod sa gihandom sa kalag mo, sa kasing-kasing mo si Jesus ang laging higayon. Unsa pa'y gihulat o nagakubong, siya ang dalan ka matuuran o ginabuhi. Hatagig higayon si Jesus karon na modumalang sa kinabuhi mo. Siya lamang ang nasayod sa gihandom sa kalag mo, sa kasing-kasing mo, sa kasing-kasing mo, sa kinabuhi mo. Si Jesus